Mingaw. Mingaw naman ang akong mga lana ron. Wa na may namalit sa akong mga lumay. Ay, asa man tos bugski kay basin na ako itong masugo to. Para mahalinan ko sa akong lumay. Ako sa bulungon tong bata to. Mura magnasubo maayos angkol. Mura magkatong takot na duta. Tulong no gid. Anya pon kal. Oy, ang hapon dong bugski. Gani kay nasalaag ka diri sa ato ah. Gani kol, lago diri kol kay kuan. Ngayon takog sa gamay ra ba? Ay gamay diya. Medyo minga mo gud akong negosyo rondong. Ako'y kwarta ron kay wa pa may namalit og lana gud. Pa may nagpalumay. Maligya pa day ka anak mga butanga kol. Nato bay mo palit anak nga di naman na magsilbi ron. Di na mula naman yung mutuo anak. Balobe ka sa tong lugar do nga ako'y pinakamat ang manguluwat diri. Sure po na kol. Sure kayo kay akong lanagi kan pa ni sa City Hall. Mao ba kol? Oo. Lain pi ato adong bugski. Nakay uyab sa? Oh, kol, naa kol, pila ka mo kay mong ganahan? Ay kang baydura dong sa. Pero kasi makahulam tag usa ka buk ni mong uyab. Kasara? Sige, wag lima na. Unsa man nimo? Ani dong? Hindi ka ba? Mamaligya og lana. Ikaw Silvi akong unang customer nga. Ikaw mo palit. Dayon imong uyab, imong dalon na mingon ka nga imong dulan ng bayaya pero uyab nimo na ha. Tulog na nimo. Di ipaibog sa imong barkada para mo palit imong barkada sa akong lana. Sige kol, para mahalin ko ng biyuma sa para makanuwa ko yung kwarta ron. Tungkog ka? Okay ra? Okay kayo. Naaman na kayo bahin ana. Wala lima na. Wat ang lana. Sige kol, sige kol. Natakot na ko ito yung hangyo nimo ba? Ang saman? Ang angkol na negosyo gayuma niya atong gamiton niya gayuma. As if good ba nga effective? Sige. Ano chika? Sige, G ako. Di tara. Sige. Medyo nandugay mas bobog skida. Sulayan ni niya akong lana jud gikas si Kihoryot. Tibo jud ni. Nangapon gol. Apon kol. Mo din usa sa akong uyab. Mo na imong giingon. Oh, mo na imong giingon. Sige. Ali babe, tara din. Day pongko day. Pongko. So kabalo na ni. Oh, kabalo na ako nagiingnan. Okay na. Pangitag imong barkadang paimnon nimo ani ha. Ug atong mabaligyan nato ani. Sige, cool, mangita ko. Kuy mo, kabalo naman na guys ya. Oh, kabalo na ako nag. Mo na bala. Sige. Paabot ko diri ha. Ga. Sige. Kabanday ka tong may bangko dito ga? Ka. Lingkod sa dito ka. Kay ako sa ulang barkada ha. Sige ga. Lat ko ga. Ako na ikaw ron ha. Sige ga. Ay ga. Amping ga. Sige ikaw pud ga. Love you. Dito ga. Kol, okay na kol. Meron pang bahay sa kalibutan kol. Dili raw sa bahay diri kol. Napa si Kwan sa to, si Marites ug si Marilo kol. Ano lang mo tang sayo? Ibulagan na. Okay na kol. Kol, malinaw tara. Nagana mo gino ta kol. Ngay daw ilong mo balay kol. Alpon. Ha. Tura. Unang biktima. Ilak na. Crash siya. Pre. Atong iko pre bag no bulagan ko. Bulagan pre. Pilak pilan. Ano pre sapod? Siya pre oy. Bale mo pasalig kung gutong bayi niyo. Bale pasalig kung bayi ko. Bulian taglain. Yata gyud na ako ang tanan. Okay na kol. Ay kabala ka pre kay nako solusyon na. Nakun. Tara kuyogi ko. Tara. May solusyon mong yatag na ko. Pre, bayi na. Bayi na, taga pang bayi kalibutan. Tara na, pre.
Yan. Nakoy ka recommend mo pre. Ito mo na. Basta G ka. Hindi kayo basta pag-ubuti ng floodlight. Hindi baligyan kayo maong yuan ba. Ganahan ka mo gamit? Para di kayo susig bulagan ba? Ikaw na bubulag sa bayi. Effective na lagi na. Effective na. Sige, ganun. Antos ka na. Sige. Ayo. Ay, dang bugsti sulod. May hapon yo. Ating barkada yo na problema sa bayi ba. Nakay ka-recommend na niya nga pa. Ako solusyon ana. Akong lanan. Tingnan ko pina ko. Unsa man na yo? Itong kani siya gayo man ko ni siya kika si Kihor. Aminaw pre aminaw. Imo ning imnon. Sa minuto. Sa minuto ra ang matas bayi mo heart inlad din. Sa kinsa pay kihatan mo inlad na mo. Nagidra. Muna gikan sa City Hall. Pwede nyo testingan dayon karon. Nasa ko? Libre ra? 2,000. 2,000? May hanya. 2,000. 2,000 ra pre. Oh, no sa brato ka na pre. Para makaladlet din. 2,500 gani ang tanan niya. Ay, 2,000. Okay ra 2,000. Okay ra kayo na ako. Basta effective. 2,000. Saman. Take it or leave it. Take it, boss. 2,000. Pre, 2,000 ka man mayahan ni nga gayon man. Effective kina pre. Sa kung sa kawalot nga babayi makuha ni mo dito. Makakwarta na gud niya. Ay makakwarta na gud niya ni. Makakwarta na gud sa angkol ani. Wala na ng kwarta, boss. Pwede na. Dali, mura lang kagad. Dali lagi. Pwede na. Take it na. Hima ni ha. Mga walot nga babayi makuha ni mo anak. Sa kinsakyatan. Effective ka na pre. Sige. Tara to testingan. Tara pre. Nawa testingan to naron pre. Effective ka na. Ako sa una. Kita ka na ba yan pre? Ano go pre galing ko. Open ko. Lamiag lawas pre. Sexy. Nawa pre makuha na ko naron pre. Birthday lawas pre. Nawa na pre. Wala yung minuto anak pre. Makuha na ko na pre. Sortaha na. O lagi. Awan testingan ako ni Juan. Bugto din pa. Para may ilan ito effective ba? Testingan ako pre. Anak. Nawa pre ang dulo na. Tingi daw, te. May hapon, miss. Ay. Ano pangalan ni miss? Isabel. Nice to meet you. Binisara ba ka? Pwede mo tapad. Hindi tayo. Anyway, pura pa usad diri. Luwang, effective man jud eh. Kita ko bahay, tre. Hi, babe. Ako naging effective. Ay, sakto ko kakihat. Kailan guro na ako. Hi. Maot. Yes. Lagi effective. Ti, giuwat ko da. Yapo, balikan ng taong 2,000. Saan ito giuyo, tre? Giuwat na ko. Yo. Tao lagi dere. Manginilad, asa naman tong lakiha to? Wala na dyan yati. Gusto ko. Ah, ano mo ginagawa to? Yapo.
Kol, ano sa ka Kol? Kol, Kol. Kol. Kol, yuwag ka tungga ko ni mo Kol. Wala kong 2,000 giuwat ko. Kol. Ano kag sagam kag salig Kol? Abi na kong bayar yung manguwat. Hasta po dahil mong lulumay, mong luwat. Na. Salig pre ka dayon Kol, mo na nakapait mo Kol. Oh, wala man na Kol. Ayaw ano Kol. Yo, Dumaguete Finers 2.0 here. So shout out di ay sa mga bagong members namo si Onyo, Moy Moy. Moy. John. May mga bagong member na to sa Dumaguete Finers. Welcome sa Dumaguete Finers. Welcome. So shout out di ay ko ni isa to? Ni Jerome Aspacio. Na akong pag umangko nang apply nga wala ka plan. Wala ka tiwas o basa kay nagama may vlog. Shout out sa tanang supporters namo. Keep supporting lang. Oh, shout out dahil ni Trixie Banagudus nga taga Northville. Hello ninyo tanan diha og sa iyang mga kauban nga sige sampit nako dito sa Northville. Hello. Tinga may Shout out ko ni Johnny Pandoy, ni Renny Pandoy. Kunsiyan mo na. Shout out ko dito taga San Miguel. Subscribe mo sa among Dumaguete Finance. Shout out ko diyan sa San Miguel, ang akong mamang papawag soon. Shout out nila. Magsilingan nun. ikaw Paul. Shout out ni Will C. Jun. Nga, taga Homelines niya. Ang Boy B sa Homelines. Taga nga siyang B. Alam mo na yan yung anong B. Dito. Shout out sa tanang si Day Boys na bata kayo sa Calvary Mandulag Basket. So shout out sa si Day Boys. Shout out sa tanang Marites. Shout out sa Dumaguete Finers 2.0. Salamat sa inyong suporta. Always support lang. Padayon lang. Thank you so much.